709. So, maayong gabi sa atong tanan o sa ato usap ng mga viewers live tas Facebook mga kaigsunan. So, kamudiyang nagtanaw akong naminaw sa matag lugar no nga maabot itong kahimanan itong programa karon. Ayaw mo kalimot usap sa paghatagpod o mga komentar o mga pangutana kaya ito ng matagaan o pagtagan mga higala. So, karong gabi na atong ito na nagsuon ang tinuod nga born again Christian. Kining tinuod bang born again atong tagaan ni pagtawa pagtagan mga kaigsunan human ni ining awita. Thank you.
Bueno, salamat no, Oga. Neta mangala sa pagpadayos, pagtuon nining gabi una. May tungod din yung atong isigutan nga topiko, kining gitawag nga ang tinuod nga born again. Sa lain nga pagkasulti, ang tinuod nga nagpakatao pag-usab. Kung naman tanawan, isuon ka ng pulong born again, dili na siya relihiyon. Ang buti pasabot niya, ang bisag unsang pundok ka, pwede ka tawgon o born again. Pero ang pangunta na mahigala, kanang pagtawag na ito o born again ta, tinuod ba kapod nga niyaom sa atong tinaiya? Kaya na may gitawag nga born to against. Kanang bitaw, nagpakatao para musupak lang ka. Wala yung born to against. Mo against ka sa mga balaod si Ginoo. Na may gitawag isoon nga born again, kanang B-O-R-N, kanang nasunog pag-usap. O napin gitawag nga B-O-R-N, kanang born again Christian, kanang nagpakatawa pag-usap. Ngani, kunin mong tagaan o pagtagad ang Juan 3:1-5, nadiya ang sugilanon igsoon ni Nicodemo. Ayan, sugilanon na. Nga usa siya ka matupadiha dako granggo sa mga Hudiyo, unya ni dool sa Ginoo tungang gabi ipagit. Wa isa mapakitag tao ba gusto niya nga ang Ginoo yang atuon sa tungang gabi eh, kay naasay dakong kauwaw maulaw man siya. Nganong maulaw siya tungod kay mao ni ang kinabuhi sa 1:3:1 paingon sa 2, o dahil sa katao nga mga, dahil sa katao sa mga Parisyo nga ginganlan o Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. O laliman ka, o sa katao ang Parisyo, unya punuan pas mga Hudiyo. Nining ta, kining tawhana miadto kang Isos sa takna sa gabion, o miingon kaniya, Rabi, kami nasayod nga ikaw may usa ka magtutudlo na gikan sa Dios, kaya walay pagayoy makahimo kanimo aniining mga milagro nga imong ginabuhat gawas lamang kon ang Dios anaa uban kanimo. Si Nicodemo magigsunan ni atos Ginoo ni kaning Isos gabiing dako. Kay gusto niya nga wala makita niya kay maulo siya kay sige pangulo siya gidag matupadiha Parisyo niya pangulos mga Hudiyo. Sa pag-adto dito adunay mga pangutana ni Nicodemo nga nagkinahanglan tubag kay kinis Nicodemo gusto man ni matud langit. Gusto man siya makapanunod sa ginabuhing walay katapusan. O niya ningon ang versikulo 3. O Jesus, mitubag kaniya sa pagkatinood. Sa pagkatinood, magaingon o kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Ingon ang, posible nga nangutanas ni Nicodemo, unsay buhaton ako, ginong Jesus, para maluwas ko. Para makita na ako, or makapanunod kung kinabuhing dayon. So ningon na Ginoo nga, oh, gawas kun magpakatao kapag usab. Kung dili ka magpakatao pag usab, dili ka magpanunod sa ginarias langit. Pero kung magpakatao pag usab, oh, sure ka. Nga karon niya. Si Nicodemo, wala mong kasabot. Abi niya, literal nga magpakatao pag usab. Mao nang ingon sa 4. Oh, si Nicodemo na nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya sa pag-usab sa taguangkan sa inginahan o kana ipahimugso? Kaya ba man siya kabanda o sa kabao sa istorya nga sambingay naman to. Nagunahaw na man siyang tinuuron yan. Literal na lugar magpakatawa pag-usab. O niya, mabalik siya sa inahan. Matabag balik, dakot nagbukog. Okay, versikulo 5. Si Jesus mitubag sa pagkatinood, magaingon o kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa langit. Nitubag ng Ginoo. Ingon ang Ginoo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig.
og sa Espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa langit. Sa ato pa, ang pangutanan ni Nicodemo, no, si buhaton para makasulod sa ginharian sa langit, ningon si Kristo, o gawas kon mabut, igaanak kas tubig. Kanang pulong igaanak sa tubig, buti pasawot, gawas ka kung magmabutis mo ka. O igaanak pong ka sa Espiritu. Kinahalan duha. Botismuhan kas tubig, unya, ianak po ka sa Espiritu Santo o sa Espiritu. Sa buti pasabot, anang pulong isun nga igaanak sa tubig o Espiritu. Sa tupanduha, nakawante mo sa kang Kristong pinulungan sa Marcos 16:16. Nga niingon ng Ginoo, versikulo 15, iyang gisugo ang mga apostoli sa pagwalis maayong balita di mo kalibutan. Niingon ng Ginoo, iwalin ninyo ang maayong balita di mo kalibutan, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo hukman o silo. Sa kang Kristong pinulungan, naniha ang duha kabutang nga ang tao maluwas o sa bautismuhan siya. Ikaduha, nga mutuman siya o mutuo siya. Sa ito pa, dili ka maluwas kung nabunyagan ka sa tubig o hindi ka mutuman. Di ka maluwas, anak. Kay duha man, kinahanglan mabunyagan ta sa tubig o matinuman nun ta. Mutuman ta sa mga sugos Ginoo para kanang duha partner ng duha. Na atong balikan tong Juan 3. Iga anak sa tubig o Espiritu. Dili siya makasulod sa ginharian sa langit. Sa ato pa, human ang tao bautismuhi o semetabo. Kinahanglan makita ang bunga sa balaan ng Espiritu. Mo ni partner ba yun? Mo ni partner sa bautismo sa tubig. Nga nung daghan ng mga tao nga nabunyagan sa tubig di maluwas, tungod ka wala parisi ani. Wala parisi sa pagkamatinumanon. Nabunyagan sa tubig, sakto ang botismong gigamit, immersion, problema lang, kaya wala parisi sa pagkamatinumanon. Na may uban mga tao rin nabunyagan. Nabunyagan sila niya ang botismo, immersion pa yun. Pero ang pangutan, humas botismo. Huwag may gitumang balaod. Hinoon, musulti may noon, nga wala na yung napulo kasugo, wala na balaod. Pero nabunyagas, tubig, na di na maluwas. Dili na, kulang na. Tubig na siguro, unya, kining pagbantay sa kabuton samahan, kining pagtumas mga sugo, apon siguro ha, adili na kay partner man to siya. Noon yan din ang bunga sa balaan ng Espiritu. Ang gustos Ginoo, nga human ka bautismuhi, kinahanglan, nga ang tubig palisan, nining akong basahon. Ano yan ha? Atong tanawon ni Gala, ang Galacia. Galacia 5, versikulo 22. Kay mao ni Paris sa bautismo sa tubig. Versikulo 22. Apan ang bunga sa Espiritu, mao ang gugma. Kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuangoron. Kaaghop, pagpugong sa kaugalingon. Nga sa maong mga butang, walay kasuguan nga kabato. Pagkamaayo, pagkamatinumanon. Amon, nanindot. Sa ito pa, ang Biblia nagsulti, nga kung ang tao na bautismuhan, kinahanglan musunod ning mga ilhanan sa iyang pagpakatao pag-usab, nga siya tinuod nga nahimong bunagin. Nga tinuod nga siya na tao na pag-usab. Dili igsoon pwede nga muadto taglangit nga ang atong gisiguro ang tubig ra pero ang atong mga batasan wa mariporma. Dili pwede mahigala nga ang adlaw ra usbo na to. Gikas Domingo, paingon Sabado, nausab na ang adlaw sa pagsimba.
Pero ang problema, ang kinaiya o pagkamatinumanon wa buhata. So, may problema. Kanya. Ngayon ang bersikulo, kinahanglan na human ka bautismuhi kung gidawat nato ang bautismo nga mao'y pagpakatawa pag-usab, kinahanglan parisan sa pagkamatinumanon. Ah, diyan na. Sunod, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabato. Kana mo na tinuod nga born again. Tinuod na nga nagpakatawa pag-usab. Tungod kay human siya mudawat sa bautismo, iyan ang gituman ang mga sugos Ginoo. Kaya matod sa Biblia nga ang kung ikaw na tao sa Espiritu, kinahanglan naa nato ang pagkamatinumanon. Naa nato ang pagkamatinumanon sa kasuguan. Nga sa maong mga butang, walay kasuguan ang kabatok. Ang buti pasabot, nga sa diha nga midawat sa bautismo, kinahanglan nga ang mga sugo sa Ginoo atong tumanon. Nadabi karon, adunay mga tao nga midawat sa bautismo. Gibunyagan sa tubig. Insakto ang paagi, immersion. Problema lang. Kaya wa naman mo tumag na puno ka sugo. Di naimpas. O naimpas. Kaya ang gisiguro ang tubig ron. Ang tubig rin siguro na bunyagas tubig, pero pag hawas sa tubig, walay gitumang sugo. Ang napulo ka sugo, itudlo, ngawatay labot, kahintil ta, naimpas na. Bisan pagkapila ka pa, ihumol sa tubig. Ihumol ka pa sa tubig, ka napulo. Kung dili ka mo tumag sugo, di ka maluwas. Kana, maunay gitawagsoon nga, istoryang walipod-lipod. Mo nang giingon, kadaghan ang nabunyagan sa tubig nga insakto ang paagis bautismo immersion, pero dili gihapon maluwas tungod kay wala magmatinumanon sa mga sugos Ginoo. Humagbautismo, tunuan ka. Ayaw nagtumag na pulo ka sugo ha kung kay labot di na impas ni noon. Kiningon mang Ginoo nga ang bunga sa espiritu maong gugma kalipay kalinaw pailog pagka matinumanon o pagka mapuanguron kaaghop o niya nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabato. Kana muna tinuon nga bulagin. Pero sa diha nga mingon ba, nataw na kapag-usab ra, kinabunyaga naman ko ba, nabago na ko ron, nataw na kapag-usab, pagkota na, kaya nabautismuhan naman ka, unsay pare sa bautismo ng imong naangkon. Gituman ba ni mo ang mga sugos Ginoo? Kay gua, way kwinta ang bautismo ni mo. Tungod kay ang Biblia klaro, nga matod pa ni Kristo mag-isunan, ang mutuo o magpabautismo maluwas. Oh. Apan ang dili mutuo hukman og silot. Kung nakabantay mo sa sikan istansa sa Marcos 16:16, sa permerong sentence giapil diha kining pulong mutuo o magpabautismo. Ato pa, ang mutuo o magpabautismo maluwas. So na duha, ang mutuman o nabunyagan maluwas ya. Ikaduhang istansa sa mga bersikulo, apan ang dili mutuo dili siya maluwas. Ikaduhang sentence, wa nabalika ang bautismo kadto na lang mutuo. Tingali mo tanan mo nga ngano wala naman i-review ang bautismo, ngano dito na mas primerong istansa. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Pag ikaduha na, wa na iapil ang bautismo. Ang mutuo na lang, apan ang dili mutuo, hukman o silo. Onsay but ipasabot anang bersikluha mahigala? Simple ra kayo. Nga human sa bautismo, gituduan ta
nga mutuman. Kana, kaya ka ng pulong mutuo, mutuman ba na? Nabitig niya bata sugoon, mingon ka nga, dong, pagpalit itong balot, unya, di man mutuo. Oh, di mutuman, lingkod lang, silang doang email. Oh, karon, huwag mutuo, huwag mutuman. O sa ingon samahan, kining bata, di kining mutuo na ko. Gahe ni gulo ba? Ngano nakaingon man ang ginikanan na kining bata dili mutuo tungod kay before ana naay iyang gisugo. Ningon siya nga dong adto ka dito palit kag balot kay mukaon ko. Onya karon kay wa man mutuman ang bata, ningon ang amahan kining bata di ginimutuo nako. Amo di pasabot nga pag-ingon ni Kristo ang mutuo og magpabautismo maluwas ang mutuman sa mga sugo sa Ginoo og nabautismuhan, maluwas na siya. Apan ang dili mutuman, bisan pag nabunyagan, dili siya maluwas. Kana, maunay statement ni Ginoong Hesus. Sa ato pa, ang tinuod nga nagpakatawo pag-usab kadtong nabunyagan sa tubig og nausab ang kinaiya og adunay pagkamatinumanon sa balaod sa Ginoo, maunay tinuod nga bunagin. Ato ni siyang punan karong taon-taon. Awit sa ta. Kapain
Bueno, salamat no og nitamiala sa pagpadayon sa pagtuon may tungod dining ato kadong gisgutan kining tinuod nga nagpakatawa pag-usap. Sakto ang giingon ni Kristo, kung hindi ka matawa pag-usap, hindi ka makapatunod sa kinahanglan sa langit. Apan kinahanglan nga di lang sa ngalan ra nga tawgon kag born again. Kinahanglan nga ipakita po sa gitawag nga resulta nga mahimo tang tinuod nga born again. Kaya kung ang ato lang pagtawag ang sama na siya na born again na o born again naman na. Apan ang born again igsoon kung nagpagpakatawa pag-usap sa akong nangingon, di lang siya pundok nga o sa ngalan sa relihiyon. Ang tanang mga magtutuo, kinahanglan sila nga magpakatawa pag-usap. Sabot diba sa buhat, nga bisan asa kang pundukan na himutang karon, pwede ka mahimong born again. Apan kanang tinuod nga born again, kanang tinuod nga nagpakatawa pag-usap. Di lang pinaagi ras tubig nga mahimo kang born again, kundi li pinaagi sa itong kinaiya, pinaagi sa itong batasan, o labos tanan, pinaagi sa pagkapatinumanon sa balaod sa Ginoo. Nga na maningon man ni Ginoo, nga ang bunga sa Espiritu mo ang gugma kalipay kalinaw, pailob, pagka mapuanguron, pagka mapugnganon, pagka matinumanon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan na kabato. Kana magisunan, mauna i-partner sa bautismo. Kanang kinaiya, nga itong gibasa karon, mauna si i-partner sa bautismo sa tubig. Kaya para, siguro, nga makapanunod tas kinabuhing dayon. 2 Corintios 5, versikulo 17, matulpan ni San Pablo, Bosa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o ng binuhat. O gang daang mga butang, nagapangagi na, o tanawa ang bag-ong butang, na iabot na. Kana? Santo pa kung naa ka ni Kristo, na bag-o na ka. Nagpakatawa pag-usap, na bag-o na ka. O nga matapas Biblia, ang daang butang na ngagi na. Kung sa unang panahon, sa wala pa ka ng bautismuhi, wala ka pa ng alagad sa Ginoo, masukaanon ka, sa diha ang nagpakatawa ka pag-usap, kalma na ka. Sa wala pa ka ng bautismuhi, wala pa ka ng alagad sa Ginoo, usahay maglibakta, usahay pod, naghantag kontra, kana, kinahanglan mausap na. Kaya kung ari ka suru masayas versikulo 4, ngingon nito, na ang bautismo mao ang paglubong sa tubig, simbolo sa kamatayon, o sa atong paghawa, simbolo sa pagkabanhaw, aron kita magkinabuhi sa kabag-o sa kinabuhi. Ato pa na ni, bagong kinabuhi. Nga human ka na bautismuhi, kinahanglan nga adunay makita sa mga tao nga bag-ong kinabuhi nimo. Ang siya pasabot na ng bag-ong kinabuhi? Bag-ong batasan. Bag-ong kinaiya. Nindot nga batasan. Kung sa una, wala ka nagtumag sugo, sa nabunyaga na ka, matinumano na ka. Kana, mo nagingon diya nga, ang daang butang nangagi na, o tanawa ang bag-ong butang niabot na. Kana mao nay gitawag igsuon nga tinuod nga born again. Tinuod nga nagpakatawo pag-usap. Nagabantay mo sa ang suting Kristo katong gisaway ng mga parisong iskriba. Sa Mateo 23:23, kon imong tan-awon di ang sugilanon usa na. Dili na malupigan ang parisyo sa pag-uli sa ikapulo. Di malupigan. Apan nga nung gisaway man ni Kristo, nga bisan pa sila matinumanon sa pag-uli si Kapulo, nga nung gisaway man ni Kristo, niya ang sugilanon. Matod pa ni Kristo, alaot kamong mga iskriba o mga parisyo, mga maot. Kaya naghahatag kamo sa mga ikapulo, sa tanan ninyong pinangitaan. Naghahatag kamo ikapulo sa anis kumino. Grabe. Tanan igsuon nga ilang utanon, tana anis, kumino, hirbabuina,
Anong panakot ikapuluan pana sa mga iskribag paris sa mga iskribag parisyo. Dili malupigan ang ilang pag-uli sa ikapulo. Apan nga nung nahimo silang alaot. Ningon ang bersikulo, alaot kamo nga mga iskriba o mga parisyo mga maot. Kaya kamo naghahatag sa ikapulo sa tanan ninyong pinangitaan sa anis, kumino o yerba buena. Apan wala ninyo buhata ang labi pa kahinong danon sa kasuguan. Mao ang gugma pagtuo na diha gibutang na plaster diha. Nga diri nindot ni nga pagkasulti magisun. Ako ni siyang ibalik unya sa atong pagtuon. Mateo 23 versikulo 23 nagiingon sa balaang kasulatan. Nagahatag kamog ikapulo apan wala ninyo buhata ang labi pa kahinong danong mga butang sa kasuguan. Ang pagtuo, kaluoy og hustisya. Kining untang tanan nga butanga inyong pagatumanon sa walay pagbiya sa uban. Sa to pa. Alaot ang iskribag parisyo, bisan pag naghatag silang ikapulo, apan wala makapaalaot kanila kay sila nagulig ikapulo. Lahi mo itong sulti ni Samudal kay ang naguli si ikapulo, nahiwan namang alaot. Dili na mao. Ang pag-uli o ikapulo sa mga iskribag parisyo, wala na makapahimong alaot nila. Ang nakapahimong alaot nila tungkol sa ilang batasan, ilang kinaiya, wa sila'y kaluoy, walay hustisya, walay pagtuo. Ingon ang Ginoo, buhaton unta kining tanan nga dili biyaan ng uban. Ato pa, pulos tumanon. Uli kasi ikapulo, naakay pailob, naakay kaluoy, naakay pagtuo, naakay hustisya, tumanon ang tanan. Dili kay paundangon kapag uli si ikapulo. Kay dili man mao itumong sa maong bersikulo. Dili na mao itumong sa maong bersikulo, mga kaigsunan. So karon, tumbalikan. Aritas tubig. Human ka na bautismuhis tubig, ianak ka na sa kitawag nga tubig, nabunyaga na ka, niingon ang bersikulo, kinahanglan nga ianak po ka sa Espiritu. Saya pasabot, ana. Kinahanglan nga human ka bautismuhi, makita nato or nila ang bunga sa balaan ng Espiritu sa mga taong nabunyagas tubig. O saan niya makita? Makita na ang gugma, kalipay, mapailubon, mapunganon, matinumanon, nanay kaluoy, malipayon, makita ang nastaw. Nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabato. Nagpasabot mga higala, akong balikon, nga ang tinuod nga born again, ang tinuod nga nagpakatao pag-usab, nabunyagan sa tubig, nausab ang ginaiya, naparisan sa pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios. Mao na'y tinuod nga born again. Mao na itong pagtuon karong orasa o baga-baga minisang pagkutana, sa atong silpon karon, ato ning tubagon human ining awita. Apan ato sa basahon ni ato isol ng mga viewers, Danilo Salinas, si Mapranca, maayong pagtanaw na mudiha, Oghan Sirada, o maing gabi ipon ni mudiha, Dayon Brother Hildupa, na toa karon sa Manila, o ni Silami Marichan, o maayong pagtanaw ni mudiha. Kaaban ni Brother Bong Ocampo Pirotso o gusab ni Nidalin Hambunggana Banak na sa taga-Baroy may gabi niya o gusab ni Stipnik o ni Genesio de la Piña Siscon nga tokaroon sa Bulod-Bulod, St. Bernard, San Liti o gusab ni Rufino Garay o ni Janet Kabatsa. Good evening, God bless sa imong programa, no? Tuan Iksuon sa Gawasan Nasod. O gusto ni Brother Will Lumpayaw,
nga nakaroon sa lower pangabuan. Lisa Niridinsing, maayong gabi di Abrad, maayong gabi isab sa tanahan nga naminaw. Ogosab ni Wilde Pelson Dubli, nga taga Cebu City, masiguro ni. Ogosab ni Brother Benji Aduana, maayong pagtanaw, may isang pagkaminaw. Og ni Sister Leonidas Lumpayaw, nga taga lower pangabuan. So, man yan isong awita, tubag tas pangutana. Salamat no, matong awit sab ni Brother Larry Apa. O sabot sa ito nga mga official singers timbangan sa Katarungan. Okay? Now, ito sa pasalamatan ng mga sponsor sa ito nga programa timbangan. At ang pasalamatan ni John ang GR Duromal Glass and Aluminum Supply. Mudawat sa tanang klase sa glass aluminum ng mga trabaho. Fabricate and install
all kinds of glass and mirrors, aluminum sliding doors and windows, all kinds of tempered glass aluminum, aluminum casement, awning window, storefront glass wall, og shower enclosure, jalousy and jalousy plus, post and pull doors, roll up, estante, and aquarium, no? Og usab mo repair sa high and good quality materials. Pre ang condition, negotiable ang presyo mga higala. So, nimutang ni sa Puro 4, Buena Vista, Kapatagan, Lanon del Norte. O, kunta ka lang ang cellphone number 0936-246-0961 o 0926-088-45 ito. So, kung malimot mo yung aning numero, text lang muna ko, kaya tuluan tayo dito. No, brother ni yung brother ni nga tindahan. No, brother ni yung naging Durumar glass and aluminum supply. O, gatos ang pasalamatan ang Bacolao Motorcycle Clinic kasukat pa sa 1970. No? Idumalahan kini sa saka expert nga mekaniko nga si Sir Nonoy Francisco. Og muayon is tanang klaseng nga motor, mo overhaul og tanang klaseng makinas motor, no? Og mo align sa body, crankshaft, telescopic og uban pa. Naapos sa returnuhan misunan nga modawat pa is tanang klase nga pagturno, build up, replacement of bearing, mo ilis po crankshaft, connecting rod, I-beam, og differential. Og naapos sila itindahan sa mga pisas motor, no? Nga giniusab, ubos sa mga pagmando ni Ma'am Sinenda Francisco sa bratong apresyo. Nahimutang ni John diya sa Purok Nilo, National Highway, Maranding, Lala, Lana del Norte. O ginigipaginahan, ginipanag-iyahan, ni Kagawad Luloy PD Bacolao. At sa pasalamatan, ang RPD Bakery, nga ginumalahan ni Ma'am Arlene, diya isoon sa barangay Ribi. No, at sa pasalamatan, mentionan ang Diggs Kambingan, nimutan niya sa National Highway, Kapatagan, nga nagapangluto po sa mga lamiang putais, baka o kanding, o naapo sila yung manog Bisaya, mundawat po sila catering services, halal po ni iso na karinderya, o kinikipanagiyahan ni Mr. and Mrs. Jidel Golpan. O gusto sa pasalamatan ang Bus Herbal Capsule, nga ninakaw sa itong lugar mga igsunan. Ang Bus Herbal Capsule, doon ay upat klase ng mga gulay, nga giusa niya sa usaka kapsula, magkapalig-on sa itong immune system, o kiniusa mapalit ni sa inyong mga suging butika diya sa St. Francis Terrace Pharmacy, Procure Drugstore, o Baroy People's Pharmacy. Okay, so mo to itong mga naghatag o kinabuhi sa itong programa mahigala. O netagaron, no? Sa mga pagtubag po sa mga pangutana. Di ay tuod ka itong gusto mong kaunog ka na itong balot mga kisunan. Nga namugoy balot nga dilimay ka noon na winag ang suka po o apoy lami. Ha? Pero nakakaunog gabi eh. Dito sa kanami ito ang balutan diya sa atbang sa elementary diya sa Abaga. No, kanang duldool sa crossing sa Tinasas. Nindot ng ilang balot diya. Kay brato pa dayon lami po nilang suka. Muna nga kamunihang gusto mangaon. Hala, adto mo diya sa kanang balutan diya. Nga atbang sa elementary nga eskulahan diya sa Abaga. Kanang paingon kastinasas, nadia iksoon, nadia ang lamian niya nga balot, o niya nindot sa ilang suka niya kay naganahan kamukaon. O, ato mo dito, kay napuda si Sister Tisi Amar, akong amiga niya, ng pahiyumon nga tindira, ha, nagbantay. Okay, salamat yan, no? So, kamuna may ligon mukha o balot, ladas magulito sa balutan ng suon sa kanang atbang sa elementary, Abaga. O, elementary school sa Abaga. Kanang paingon kas crossing Tinasas,
So lang yung nagkaon yung inyong balutiha, di ba? Magbalik mo matay gabi. May gabi diyan, Sister Amar, TC Amar, o nga sa iya po isoong kauban diha, nalimut ko sa ngalan na ni text ko na ko kasi ngalan diha. Okay, sige, salamat ka no. So, niya tayo isoong sa magtubag sa mga pangutana. Eh, narabay kitiks din may galang ha. Basaha daw, amatuhan, basaha daw ang Hebrew hanon. Ato na basaha nung taon-taon. Kaya napamati ang panahon pagtubag sa pangutana. Stepnik, Brad, maayong gabi eh. Isip usa ka adventista, sala ba ang pagbaligya sa ilim nun nga makahubog? O sigarilyo, salamat sa pagtubag. Ato sa unang tubag ni pangutana ha. Kaya matut pa ni isip daw usa ka adventista, sala ba ang maligya o ilim nun? O nga makahubog o sigarilyo. Okay, basa ta. Habakuk 2, versikulo 15. Tagaan talang mga versikulo nga duha, kabuok. Tanaw ta ha, Habakuk 2, 15. Alaot kantong nagapainom sa makahubog sa iyang isig katao, kanimo nga nagadugang sa imong hilo o nagahubog o nagapahubog kaniya usab aron ikaw makasunong sa ilang pagkahubog. Alao tao katong tao nga nagapainom sa iyang isig katao. Nakaroon kay matod pa di ha, nagadugang ka sa hilo. Okay, sunod Deuteronomio 7:26. Deuteronomio 7 versikulo 26 sa may gitubag dire. Atong basahon. Ningon ang versikulo sa Biblia 7:26, dili ka magapasulod sa usa ka dulumtanan sa imong balay nga mahimo nga usa ka butang nga pinahinungod sa pagkalaglag nga sama ni ini, pagadumtan mo gayud kini, isipon mo kini gayud nga makaluod kay kini pinahinungod sa pagkalaglag. Ayaw daw pagpasulod og mga dulumtanan sa imong balay karon na maligya, o ang usa ka adventista na maligyang ilimnon nga makahubog o mahimauta nga kanang maka kanang ilimnon ha, gipahinungod na sa pagkalaglag. Asambasa ng malaglag. 1 Corinthians 6, 9, 10. Nasayod ba kamo nga ang maka, nasayod ba kamo nga ang makasasala, dili makapanunod sa langit? Walay mga palahubog nga makapanunod sa langit. Sato pa, pagbaligya ni mo ang ilim nun makahubog, ang buti pasabot, nakasunod na siyang balay. O niya, kaya ingon mang Ginoo, dili ka magpasulod sa imong balay sa mga butang dulumtanan. Butang ni dulumtanan, nasukuan ng Ginoo. O niya, dulumtanan, gipahinungod sa pagkalaglag. Sa to pa, kung ang tao mo inom, di mangundang. Kaya ang Bible nagsultiman, wala'y palahubog malangit. So, gipahinungod sa pagkalaglag. Okay, sunod. Sigarilyo. Bawal ba? Sala ba? Sala. Tatanaon ang proverbio. Niya sa Proverbs, nindot ni, nga pagkasulti. 16, 26, 27, ang kahinam sa usa ka tawo nga mamumuo, nagabuhat, alang kaniya, kay niini ang iyang baba, nagaghat man kaniya. Ang tao nga walay kapuslanan, nagalalang og daotang buhat, og diha sa iyang mga ngabil, adunay makasunog kalayo. Sa to pa, daotan nga buhat, ang pagpanigarilyo. Kaya naas yung mga ngabil, adunay makasunog kalayo. So, kana nga mga butanga, gipahinungod nas pagkalaglag. Gobyerno gani, di gini mo dawat anang, di gini mo rin yung permit kung kanang sigarilyo, di libutangani mo ng mga kaha, di nga ang mga baba ng hubag na, o, kanabito ang gipang cancer na, isuwat, ibutangin na silang mga kaha,
butangan pagyud og cigarette smoking is dangerous to your health. Nibawang gobyerno ana nga makadaot na. Pero nganong gibaligya? Nganong gitugutan? Og sa ila isong balaog gitawag sa syntaxis. Sala nga buhis. Nganong man? Nibawang gobyerno makadaot. Pero tungod kada kong buhis, giyokihan na lang. Nakitang nasayod, ang sulti niya, ayaw pumaligya. Kaya makasaha ka. Tubag ang pagkutana. Brother Nitsor, Nestor, tuloy sana, maayong pagtanaw niyo muna, sir. Maayong gabi diha, kanatong tanan, kang bro John, o murag karo pa ni si Sir Nestor, nakatanaw sa kong live, o maayong pagtanaw, sir. O nga atong ipanginaot nga okay na o pakidibati niya. Marlin Agsap Ambal, may pagtanaw ni mo. So, akong balik ko ng pangutana. Gikan sa Stipnik. Kinsa mo ni Stipnik. Brad, may gabi niya. Isip po sa Adventista sa labang pamaligya o ilim nun. Nga makahubog o silyo. Sala. Kay kana, gipahinungod sa pagkalaglag. Nang kibalaod man, ayaw pagpasulod sa mga butang dulumtanan, mga butang nga gipahinungod sa pagkalaglag. Oh, nakananduha. Polos gyud ang ipahinungod sa pagkalaglag. Una kun ato nang supako ng pagbus Ginoo ang paglapas sugo sala. Okay. So salamat kayo, Brother Stepnik. Pangutana lang unyang taod-taod kun apa kay lain pangutana manghigala. Okay. May gabi din ni Sister Marjorie Blanco. Nalimot ko nga ni Sister Marjorie Blanco. Oy. Oh, kumusta man diya imong amiga diyang nagbantay? Basig na hali na ang balut. Okay, atong basahon ni Usadre. Kaya matod pa niya, basaha ragod ng Hebrew Hanon. Beto na ako tanaw. Ato ng basahon ang Hebrew Hanon. 8 versikulo 13. Matod pa niya, ang paghisgot sa bag-ong kasabutan na himong daan ang unang pakigsaan na hanaw na. Okay, salamat. Ibo na mag-ibasa lagi. Ibo na mag-itubag lagi yung pangutana. Unya matunin mo, kung basahon, ato lang usbog basa. Kaya inigbasa na ba ani, mingon na ba sila nga, anawa na naging napulong kasugo, brad, naghimo na bag-ong pakigsaan, layo raman ang kabinat o kanang kasuguan. Commandments, law, unya kabinan, kung layo ra ana, himuon ni mo ng law ang kabinan, himuon ni mong commandments ang kabinan, pakigsaad, bagong kasabutan, bagong tugon, gibago ang tugon, di na gibago ang napulo kasugo, di na gibago ang balaod, di ka man kabasa di ang nag-ingon, gibago ang balaod. Ang tatanawan, para maklaro. Kana bitaw inyong pagsabot ang bersikulo ha? Musamot mo kalaglag na. Ha? Nga nang musamot o kalaglag, tungod kay ang dili maoy gipasabot, inyong gitudlo. Roma, Roma. Hebrehanon 8 bersikulo 13. Sa iyang pagisgot o bag-ong pagigsaan. Haliman ka. Kiisip niyang nahaunang pagigsaan ingon nakaraan. O kay bisan unsay kinaraan na tigulang na. O niya, napulo na'y kasugo na. Sabtara ko ng bersikulo, bagong pakigsaan, new kabinan. O sa'y pulong kabinan? Agreement. O managod. O niya, ang imong kabinan, ang new kabinan, o bagong pakigsaan, himuon imong napulo kasugo. Kalayo na ba tinuon eh? Layo yung tinuon yan. O, gadong bagong karaan daw, nga pagigsaad, digulang na. O, kung gibago ang pagigsaad, gipulihag bago ang karaan, o girinyo ang ilang kasabutan. Kasabutan mo na, bagong tugon, kasabutan, agreement, mao na inaasa kita o kabinang agreement with two person. Pag-iskot ng bagong pakigsaan, wala ina nga bagong sugo, ang sugo nga napulo, gipulihan na, kay karaan na.
Asa ka man makabasa na nga ang napulo ka sugo karaan? Asa ka man kabasa nga ang napulo ka sugo baguhon kay karaan ang suguha? Iya kabasa ana. Mao na nga kon kanang teaching ninyo nga gamito ni kung tumano ni daghan may impierno nga naman inyong butangan og napulo kasugo ang wa diha gibutang. Mingo na tanawa lagi o. Bag-o na makigsaad, wala na daan karon. Way daan, bag-o na. So, gawa may daan ya. Wa na napulo kasugo ron. Kay bag-o na, asa ka man kabasaan ha. Di po. Sumo ni lisod. Pagigsaan nila, agreement, unya ra pa kinira nga agreement, kung iwita ng tinuurog sa bot, wala bot ang hintil. Unya, mag-appel-appel sila. Ah, taga-ata mag-sambol ha. Kinsa may gibuhatan sa Ginoo o bagong pagigsaan, hintil ba? Ah, tanawara. Yan mo ni, sige gamit mo ng bersikulo bitaw. Sige mo gamit ang bersikulo. Warabuy labot anak. Oh, mingon nga. Naghimo na bagong tugon, Brad. Naghimo na bagong pagigsaad. Gipulihan na. Ni ata karon sa bag-o. Ang pangutan na, apilay ka. Kung imo nang istriktuhon ang bersikulo, wadyo kayo labot anak. Tanahon tara, huwag na apil ba? Hebrewhanon 8. Hebrewhanon 8, versikulo 8. Apan kay iya man silang hikaplagan nga may kulang, siya nag-ingon. Moabot ra ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo. O paghimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad. O maghimo na ha? Maghimo nagbag-ong pakigsaad. Kinsa may gibuhatag bag-ong pakigsaad? Apil ba ka ani? At tanawon ta raw, apil ba ta? Bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel o kaliwatan ni Huda. O niya, na-apil ta. Apil hintil. Wala oy. Sige lang mo gamit-gamit anang bersikulo hanggang mo'y labot anak. Kaya gibuhatan diya o bagong pagigsaad Israel o Huda. Walay hintil. Unya mo gamit ang hintil, magapil-apil, sige labot, katakong di malas. Ha? Perting dako ang di malas. Oy! Pero tagaan tag-chance. Sa paghimo o bagong tugon o bagong pagigsaad, nawala ba ang balaod? Nawala ba ang napulo kasugo? Atong tanawon ang balaang kasulatan mga higala kung nawala ba? Kay maumagun na ilang huna-huna god, na paghimo ng bagong tugon, niyo kabinan, nawala na napulo kasugo, ibag-o naman tugon, bisagwa na gibutang, ilang walaod, o nilisod. Tanawon taraw, Jeremias 31. Ano yung kapo diri? Ningon diri, aniya karon ako, ang mga adlaw mo abot na, nagaingon ang Ginoo, nga ako magabuhat sa kabag-ong tugon, uban sa balay sa Israel, uban sa balay sa Huda. Amogyapon. Ang gibuhatan o bag-ong tugon, balay sa Huda o balay sa Israel. Walay mabasa nga ang gibuhatan sa bagong tugon hintil apil. O niya, anong magamit pang kaani? Hindi magkahintil magkaw, magkailabot ninyo sa ara. Magapil-apil na pong kaani. Ha, di ba? Pero ato lang bigyan, yara. Unsa maning bagong tugon nga magabuhaton? Nawala ba ang balaod? Versikulo 33. Apan kini mao ang bag-ong ang tugon nga pagabuhaton kung uban sa balay sa Israel og tapos niatong adlaw nagaingon siyo ba ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga bahin og diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko sarang isulat ko og mahimo akong og sila mahimo nga akong katawhan o ako mahimong ilang Diyos. Pagbuhat o bagong tugon or kabinan. Wala mawala ang napulo kasugo.
Kay kada nila agreement, pananglitan mingon na Ginoo ang Israel ug huda akong luwason, apan obo sa kondisyon nga niya inyong sundon, sundan ning manapulo kasugo. Kon inyo ning sundon ang balaod, ang akong gisaad ninyo matuman ni. Nga karon, ilang gilapas ang balaod? Ningon na Ginoo, maghimo kog bag-ong kasabutan. Taliwala sa Israel ug sa Juda. Dili sama sa unang gilapas nila. Sa may gilapas ang napulo kasugo, gilapas silang balaod busa ang agreement ang ilang kasabutan wa matuman kay gilapas man. Ingon na Ginoo, magbuhat kog bag-o. Nga ang napulo kasugo nga nasudat sa duruha kapapan nga bato, ako na ning bag-ohon. Ako na ning isulat sa inyong kasing-kasing ang mga sugo. Ang ila kay lahi man. Paghimo nagbag-ong tugon, giwala ang napulo. Imbis kay gitransfer sa kasing-kasing pagsulat, ang ilang wali, giwala. Sure mo ay. Basar gumog 33. Ang inyong basahawan gold, Jeremias 31, 32. Di na basahon ang 33? Ningon na Ginoo maoni ang bag-ong tugon. Ako pagabuhaton. Unsang tugon na? Akong isulat ang mga sugo sa inyong kasing-kasing. Maunay bag-ong kasabutan, bag-ong tugon. Dili kay ang napulo kasugo, walaon. Ang ila kay walaon man. O niya ang Ginoo isuwat sa kasing-kasing. Ang wali ilang walaon. Ano ka na kung di malas? Narabay giingon. Imo na ganing usbon ang sugos Ginoo. Imo na ganing usbon ang mga pulong sa Ginoo. Mausab ang imong padungan. Imbis kay langit kapaingon, tibugso kag impirno. Nga naman, yung mangiusab. Ningon ang Ginoo, ang sugo nga napulo kasugo, i-transfer na ko sa inyong kasing-kasing. Nawala ba ang napulo? Wala mawala. Pero sa inyong mga wali, naghimo, nagbagong sugtugon. Nawala ng napulo, kay bagong tugon na. Naunsa man ang istorya, haoy. Nabali naman na. Kana may bantayanan. Mauna, nga bisan pag-usaon panigbasa, kining imong mga bersikulong gibasa, di gid nimo pasar. Nga na di mo pasar? Kaya wala kay kabasa nga ang bagong tugon na pulo kasugo na. Di ka makabasa nga ang karaang tugon na pulo kasugo na. Imor nang unahuna, kaya nangano, naglikay lang ka sa adlong Sabado, nga nasulat didtos na pulo kasugo, sa ikaupat kasugo, mao na lang, miingon na lang, awa na rin na pulo kasugo, Brad. Kay tungod ni Anang Adlong Sabado, nga napatik sa napulo kasugo, nga ang Diyos mismo may nagsulat, ana. Kagayan ni Oro City. Windy Benz, may pagtanaw ni Buliha, o gusab ni brother, sister Lisa ni Redinsing, o ni Ma'am Tata Golfan, maayong pagkabina, may isang pagtanaw ni mo. Kabasa din ni Brother Nestor Tulisana. Bueno, sa mga viewers ato sa Facebook Live, ay makalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, no? Ang Timbangan sa Katarungan. O kamusidang na Mino, si Patagpanimalay, ay subscribe lang ang Timbangan sa Katarungan para usab nga mapunan ato mga subscriber. Bueno, nilay po tana, palihog ba sa Ibanon City, 18-19, sugo giwagtang na. Tanawang tarabi, giwagtang na. O namin giwagtang po, unsa pong suguan, napulo ka po. Di ganita makabasag napulo giwagtang, di ta magbuot, uy. Ang punto mo ganito suon, nga mingon ta nga, pag makabasalag sugo giwagtang, napulo na. Maubag ka nang ipasabot sa bersikulo. Usahay magod maghubad tag bersikulo, nga muhaom sa atong utok. Muhaom sa unahuna ba nga napulo ka sugo giwala na mangita og bersikulo giwala na bi tanahon taraw Hanon City DC City 18 19
Kay ang pagpangimatuod kaniya nagingon, ikaw si Duti hangtod sa kahangturan, sumala sa laray ni Melchizedek. Kay usa ka bahin sa nahunang kasuguan gihiklin hangtod sa kahuyang tungod sa kahuyang og kawalay kapuslanan. Ika kay ikaw kay walay na himong hingpit pinaagi sa kasuguan og sa laing bahin gipakasulod ang usa ka labi pa ka maayong paglaom sa nga pinaagi niini magapakiduulta ngadtos Ginoo. Kanawaraw. Nindot man eh. Unya karon ang pangutana. Mga baga. Napulo kasugo baga ni. Ang naunang kasuguan gihitlin. Unsa man ang kasuguan ang nauna? Unsa man kasuguan ang nauna? Nga wala pag hindi napulo kasugo na ano ni Balaura? Katong kasuguan sa mga paghalad. Nga si Abel o si Kain naghalad. Kasuguan to. Mo nang giingon nga walay makahimong hingpit ani nga kasuguan mo nang gihiklin o nang gipuli o nya napulo kasugo day na layo ra mas tinuod na makabasa lamog kasuguan ang nahitabo nagabantay mo di city na adiha ang ikaw saserdoti hangtod sa kahangturan ha kaunang kasuguan sa mga saserdoti. Ningon ang bersikulo nga, gihikli ni, nga naman, kay huyang, wala may mong hingpit. Yan mga tao sa unang nga mga pare, ang mga serdote, nga ilang nga tulumanon, moto yung mga kasuguan, nga gihiklin, nga naman, kay gipulihan man na, gipulihan sa ikaduha, kisa may namatay si ikaduha si Kristo, siya ang katapusang saserdote. Dili kay napulo kasugo, sa nakabantay man si Urmos 17 nga naay pulong din sa saserdote. Sa ito pa, kasuguan sa mga saserdote. Kasuguan sa mga paghalad. Dili kay kasuguan nga napulo kasugo. Tilan lisura sa buto na. Ang buti pa sabot ba nga, tanawon po. Ah, tanawon saan ba ang context sa maong sugilanon? Kaya kung makabasa ta nga giklin bad ang sugos Ginoo o niya imo di butangan napulo ka sugo na alisod nganong di man ngan lisod man kay ang gisaad sa si Ginoo ni ini iyang balaod matod pa sa Salmo 89:34 dili ko pagalapason ang akong ang mga butang nga mugula sa akong mga ngabil dili nako ni pagailisdan unya inyo namang giilisdan wala pulis Ginoo inyo pulihan ningon ang Ginoo nga ang napulo kasugo magpadayo na kay kana gituyo na para ang tao makaelagon sa sala inyo sang paundangon masigi tagwala pag hinursol. O ni iwali pa nito, wala balaod. Ang sa mga istorya ha? Iwali nga, mag hinursol ta. O ni iwali pa nga wala balaod. Ito na, bikil naman ang istorya ha? O, perte ginang bikil ha? Mao nga, kinigin mong versikulo ang ihatag, di ginang mulaban ni mo. Nga nga nila mulaban ni mo, tungod kay, wa kay nabasang napulo kasugo. Makabasalag pagigsaan, bagong magigsaan, bagong tugon, napulo na yun, isiguta. Magkabasalag karaan na, napulo na yun. Asa ka man na magkabasa nga, ang napulo kasugo, makaraan na. Huwag yung basa nga, ang napulo kasugo, karaan. Na, pwede lisura, manisuriya, umiingon ta nga, ang napulo kasugo, karaan. Nga, dili man ni karaan, o di man ni matiguang ni napulo kasugo, dili gina mahimong tiguang na pulo kasugo. Busa pag ingon og ginaraan na or karaan na, ayaw na itumbok sa napulo kasugo. Kaya kining napulo kasugo, di na mahimong karaan. Maunay usa nga bantayanan mga kaigsuunan nga miingon ang sugo giwagtan na. Pangilitan. Kung giwagtan na, kung makabasa kag pulong giwagtan ang sugo, buti pasabot nga kanang tanang sugo di ang sa Biblia, giwagtang na, wala yung sugo ron. Namingon na po siguro ka nga, ani ataron sa sugo ni Kristo, brad, a sugo may nabutang biya, giwagtang ng sugo. Karon,
kun makabasa tag bersikulo nga napulos sugo niya, pulos kasuguan giwagtang na magana, diwa na sugo tanan, hurot na gina. Nabi kay inyo po, pilipilion na po ninyo. Pilipilion na po. Ani ata sugo ni Kristo Brad, anang nabasa kaya giwagtang ng sugo, unya imugin pilipilion, kana bitaw atong istiktuhon pagsabot. Muna may gala nga kininga ato, ayaw pun i, ayaw kulangi. Ayaw usba. Ayaw usba o sa nasi Biblia. Kasi ako nag-iingon nga once nga usbo nimo ang nasulat sa Biblia, usab ang imong padulgan. Kinahanglan kita'y musunod sa Biblia. Dili ka ang Biblia, musunod na to. May gabi niya din, Roland Pards, akong amigo ng way paglubad, pa shout out bro, maayong gabi istanan. So, kamo na igsoon nga naminaw po si Brother Roland Pards, muli siya ang host sa Puro Kamatuuran. Please po niyong subscribe ng iya igsoon channel, kinigtaw Puro Kamatuuran. Apila po nag-subscribe, apil po ang timbangan sa katarungan. Kaya ato na isong amigo. Wala. Sa ato pa, klaro na. Ayaw butangi og napulo ka sugo samtang ang imong nabasa sugo ra. Ayaw butangi og napulo ka sugo kung ang imong nabasa kasuguan. Ipaklaro usa o unsa na. For example, sampulan ta mo. Adunay kasuguan mabasa, pero ang ipasagot napulo ka sugo. Asama ni? Roma City City. Ang kasuguan mao ba ang sala? Palayo na. Ngani, kung wala pa ang kasuguan, dili unta ako makailag unsay sala. Dili unta ako makailag unsay pangibok. Kung ang kasuguan, wala mabag-ingon nga dili ka maibog. Okay. Unsang kasuguan na ang ipasabot ni Apostol Pablo? Napulo kasugo na. Nganong napulo kasugo mana, tungod kay nagbanggit si Apostol Pablo sa giingon nga kung wala pang kasuguan mag-ingon nga dili ka maibog, dili magkailagun sa kaibog. Napangutana, asa maning sugo akin dili ka maibog? Sa napulo kasugo, ikapila man siya, ikanapulo ni. So ang buti pasabot, nga ang kasuguan nga gipasabot ni Apostol Pablo nga mo'y mutudlo og sala, mao ang napulo ka mga sugo. Nang uban magkapasala kasuguan kay mahadlok naman mutuman kay ipanapulo man. Sampol, Galacia 4:5-6. 4. Kamo nga nagpakamatarong sa kasuguan ng aputol ni Kristo o nahulog sa grasya. Ingon na sila. Ang nagtumas na pulo kasugo na putol ni Kristo o way grasya. Kalayo ras tinuod. Pagbalik ang stress, kasuguan na ispagtuli. Dili ang napulo kasugo. Sabto na to. Unsay kantix magkaigsunan. Triple asingwa. May gabi di ba diha? Bili makasarti. O may gabi ipon, no? O gato sa nga pasalamatan igsoon si Mr. and Mrs. Jared Blacko ang tag-iyas balot igsoon diya sa Abaga, no? Nga lamian kaayo at bang sa elementary sa Abaga, eskulahan. Anha po diya mga on, kinindot ang balot diya, lami pag yun. Pero ang atong oras, ginibutugot, mag-ampo tas pagtapos, ugma na po. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit nining gabi una, salamat kayo. Salamat amahan sa panahon nga nakamag kami sa pagtuki sa imong mga pulong. Panalangin ni usab ang mga sponsor nining programaha. Sa ilang mga negosyo, sa ilang usab nga mga pagpatanong, sa ilang mga trabaho nga makabaton og daghang panalangin og sipti nga panglawas sa tanang mga balatian. Kalig-on sa pagtuo kanunay nga makabarog kami sa kamatuoran. Kauban ka naman tanan nga nga nagapaminaw karon ang mga handom na sa iyo niyang pagpadayag, makahimok kami sa pag-uban ka nimo sa wala na katapusan. Among isalig, pinagi lamang sa iyo mong bugtong anak na among manluluwas sa amin.
Bueno, sa alas timbangan sa katarungan, ako si Brother John de la Piña, aming kaninyo, nga ang pagbutyag sa kamatuoran, matod sa kaluwasan, ang manapagtipig sa kamatuoran, may krimen sa katawan. Nagasalamat may gabi, God bless you, bye-bye. Versikulo lang, walang personal. Sa katarungan, mabati Lunes hangtod sa Biyernes sa matagabihin sa samang katna o samang istasyon. Salamat sa inyong pagpamilya.